Alright mga kabaro, no? Grabe. Woo! Uy! Kinain! Kinain! Mga kabaro, no? Si Kuya Tilly, si Papa. Tulog pa si Kuya Tilly to. Gitawag ko niya akong amigo nga si Camaro, no? Siya ang Camaro doon mga kabaro sa Remigio, no? Niya ako ang kabaro sa Davao. Good morning mga kabaro, no? Mga kabaro, no? Mga nangantumig samal mga kabaro. Kauban sila Papa, si Mama, si Kuya, si Ate Joan, no? Si Main mga kabaro, no? O si Kinain. Kay magpabugnaw ito mga kabaro, no? Mulhumul kadali. Yan mga kabaro, no? Siguro mga sa sakit na banda sa Malmain. Wala idea kung asawa mga kabaro, no? Kung asamal kaya nag-book mga kabaro. Akong bayaw mga kabaro, no? Nag-book. Yung kabaro, no? Balik lang yung asagid banda mga kabaro, no? See you. Good morning Alpha Homes mga kabaro, no? Good morning sa taga Alpha, no? Kaya mga kabaro, padulo na samal mga kabaro, no? Nya pasudsa ni bayaw yan sa kanan nito sa pulis sa parking ni Papa, no? Kaya magbahan mi mga kabaro kay kung magsakyan mi ni Kuya gamay mga kabaro niya uno may kabuok kapito amo ang Kinain the Wonder Dog. Si Kinain si bayaw mga kabaro, si Papa, si Mama, o si Tijuan mga kabaro, no? Okay. O parking girl, no? Si Rejuan. Hi dati. Kuya Baro. Tawad dali kamaya. Og itong oras mga kabaro, alas 5:30. Ang among sabot alas 4 sa taon. Ya, dagang mag-prepare mga kabaro, ano? Mama. Ma. Kaway sa vlog na unsa mga. Kaway dia sa vlog na unsa. Og si Papa Jun, ang among official driver mga kabaro, no? Kaway dia sa vlog na unsa. Smile sa vlog dia na unsa. O mga kabaro, no, pizza 5 sa Pebrero mga kabaro, no. Risco kayo ang tuig mga kabaro, no. Kung hipatsoy bago lang ta nag Chinese New Year, no. Og ubalik lang mi dito mga kabaro, no. Sa barge mga kabaro, no? Pero wala pa wala pa tong barge nga kuan gikan dito sa Tabuk. Paabot pa namo, no? Yeah. Holiday Ocean View. Kini main? Camp Holiday siguro ni. Sa Camp Holiday. Mga kabaro, doon nangagi mi sa convenience store, no? Kay si Main ug si Ate Ju anto pa dito. Namalit sila. Oops. Narami sa babak. Yeah. Kinain kasaba ba ni Kinain? Oy. Unsa ba? Ha? Gigutom na ka Kinain. Gigutom na ka. Gigutom. Cute. Balik lang ako mga kabaro, no? Kung namin dito sa Panggubatan.
Ako kasama mga kabaro no ni naogid siya kay gusto mo lingkod atong taas nga bangko. Apil Cottage 700. Tara no. Ano ko ma? Akin sa ila kong misis ba? Ganahan. Ganahan gid siya magkinakin mo. Nga nakalami din rin no kay mingaw ba? Wala kay tao. Ako diri maglakaw-lakaw sa K9. Oo. Nya bugno na itong ero dito nga ano. Napos sila ero dito sunahan. Registration area. Okay ra eh. Mingaw. Pila to ka kilometer ang pagumatan mama? 40? 40 na ayo dito. Balik lang ko mga kabaro no? Mga kabaro no, nangabot na may mga kabaro no. Siguro mga hapit 2 ka oras ang biyahe no. Og ano pa oh. Askinet. Uy. 9 sa waro. Ipay kasi dahil kay ano. Nanapidagan. Uy. Waro. Uy. Unsa daw main? Hello, nana si friend. Nana si friend no? May ganit lalaki. Ay, salamat lalaki. Kay babae pa niya. Wala na, pabili na ni diri. Daw. Nagpilang renta sa tent niyo bay? 200 sir. 5? Kato nang tamba pita to, Bern? 1 sir, ay ma'am, 2, 3. 2-3 o tos Paano 1-3. extra bed? Isa na lang kalibo. Bakante pa to? Mo ganit si Adolfo ganitong kunon dito ah. O tuon tara. Tuon na to sa Adolfo. Kaya mo po ni-offer ni Adolfo po doy. Na maday ingon anak day diri ah. Bakante pa to karon. Buta bakante ba na sir? Kung napay kuha na, napay booking ba anak? Eh sigara na mo diri kay mumurot yun kanang room gid gunang urot kanay mo kati say kanay mabili. May mas Tara dawin, mga tara dawin. Mga tara sa iyo kabaro no, kung nakoy bakante. Murag. Tara. Lagin. Kinain, dali kinain. Kiyan na kinain. Sige. Muta na mga kabaro no, kaya ang gikuha ni Kuya Adolfo ang cottage mga kabaro nya karon. Dali ara kita ni kinain og preno eh. Katagara yung preno kinain men ba kay mga alagkuon. Oops. Ako isulti ni Kuya Adolfo be. Sige, kina. Oops. Kita na Gusto na mo mga kabaro no? Dala mo sulde sa 1T. Gusto na mo mga kabaro katong na room no? Yan ICR na ba? ICR. Ay. Ay, gila ba? Ang sayap yan ay. Buwa nga may pagidala na kong gin ako da. Ha? Pagidala na kong gin ako gabi eh. Po ka resulti po. Tato. Oops. Nga, kikuyugan niya siya ang idol oh. Kuyug. Uy, lagi din. Oops. Uy. Lagi din. Sige. Kuya Dol. Mo disturbo me Kuya Adolfo. Ya, mo disturbo mi ha. Eh mga kabaro, no? Ay si Kuya Adolfo no. Ini. Sige ya, malipay na magtanaw magkaon kaya. Ya lain pa ato ya ba? Pwede mi dito sa katong room na lang, instead na cottage room na lang amo ang paon ba? Duwang na lang mi atog. Anong room lapit dire? Oh, Sige. sige parang duwang na lang mi iskalibo kay mga tigulang mo gud ihian ba? Kuan ra ang madugang niyo anak kay ang cottage 700 man kuno. Oh, Nga ang room 1,000 na siya. 2,000. One kuan ra 1-3. 1-3, duhay 1-3 man. Yeah. Ako sa entrance. 1K na lang eh. 1K na lang niya kina Kina atong ka- ma-vlog mo po na to. Kuha man.
Naka 1-3 na biya ko. Kondo. Wala ka na lang. Dito kontra. Te, mayong puntag. Sige te, malipay namin te. Magkaon me. Nas kay Adolfo mga kabaro, no? Itong kabaro dari sa sa gina dari San ya? Remio Cub. Remeo Cube. San Remio Cub. San Remeo Cube. Nya. Oo. Kuno lang na to. Nya, ya. Yeah, salamat kay Haya. Lamat kayo ya. Sibin yun. Sibin yata ila. Sa ila kay naitiguang no. Oo. Tama na biyag batam tiguang. Tama dyan na yung muhoyo ba? Yeah, Kuya Dolph, salamat. Sige. Mga kabaro, no? Kamalong yung ganyan mo. Mga kabaro, no? At least na list mga kabaro, no? Oops! Okay, 9. Ay, kakiat ko lang yun. Asan to yung partner? Main, kuwasan niya. Kuwasan niya kung... Ay, ano. Ako. Yeah, mga kabaro. Oop. Mong kinay na go. Nakita upuan ba? Nakita siya partner mga kabaro, no? May gani, pasalamat may kilalaki. Kay kung nabababae na nanako. Tanakinain. Tara na. Okay na mga kabaro. Kaduha ni siya karong siguro mga kabaro, no? Karon si Manaha. Kaduha ni nagbalik og samal si Kinay, no? Kay katong Martis man to may, no? No. Katong Martis na nabuk ni Maynog. Sama la. Karon naabot man akong ugangan niya si Bayaw. Sila main. Pero layo gid sa samal mga kabaro. Siguro mga pila kay minuto main. Oras ka pino. Dito. Oops. Kinain. Skut. Tadri. Malay Isa. Ta. Isa. Tara. Oh. Ha? Asa? Si pangalan niya ni Ngairo. Niya mga kabaro, no? Salamat mga kabaro, no? Kaya nakalis me. Buhi na lang man! Buhi! Buhi na lang! Pa! Susi sa bahan, babi! Pa! Ibutan sa... Ha? Ito dito? As papa mga kabaro ba? Ay grabe. Di basta-basta purma kung gangan mga kabaro. Ya, dito to ya. Biar apa sana ikuan niya. Ato lang ning magani inahangyo. Nahangyo siya. Ya, istorya to niya ba? Oops. Banti naman yung mga kabaro na kay Brad. Ay, salamat. Oops. Asa na itong iputan ng kamera ron? Bit-biton. Okay. Uy. Open na yung portal. Cottage naman tama kabaro, no? Kana, pero nag-overnight man sila mama. Si papa niya. Kami okay na mabataan o manghihi niya mga idaran mga kabaro. Si papa si mama lisod kayo mag. Oops. Sa karon gisiligan. Oops. Kalami sa dagat mga kabaro kayo.
Okay. Pwede na diri mga kabaro. Ato. Layo mo day. Siya mga kabaro, no? Ay, di man tubig ko ma. Oops. Ready. Kini nga pagkaligo mga kabaro, sponsor rin sa kuang Bayaw, si Kuya Charlon o si Main mga kabaro, no? Kay naman ko sila na nadawat niya maayun niya. Timing po, nabot sila mga mag-ispapa gabi timing po niya naabot. Naingon sila nga, imbis na kuha ron tami sa diri sa Davao niya, kaya may liguan ang doon nindot mga kabaro, no? Kaya ang Davao nya crowded po kay Davao, di para din mga kabaro ba o nga burag mga kabaro mingaw kay no. No, di pa guys siya yung kay tungod sa kalayo. Ay tama, ako na dala. Tungod sa kalayo. Oops, hi te. Tara. Kung gusto kuan nasa ang bangko kita nasa Ang kutsilyo pa? Ah, sige. Balik na ko mga kabaro, no? Mga kabaro, no? Nagtawag mig duyan mga kabaro. Duyan. Duha ka duyan. Nay, kuan ito, folding bed. May lamisa. Apoy ko mga kabaro, no? Nya. Ang ilang dagat diri mga kabaro, ang balas. Nindot po balas mga kabaro, no? No? May pagka mura siya ka ng mga gagmay o mga seal mga kabaro. Nya. Kabaro. Pagkat. Yun. Grabe solid kayo mingaw kayo mga kabaro, no? Kung diriya mo grabe ka mingaw kayo diri mga kabaro nya na pwede po siguro tama adto rito kung unsay naari dito sa karon si Kinay mga kabaro. Kinay duyan sa mga kabaro, okay na taod mga ligo na lamitad taod. Ako sa duyana, no? Oops. Ay, lami asminsar. May signal diri mga kabaro, no? Siguro ang saon akong survey unya, ang saon na lang ka. May signal diri niya. Kuan. Kining wa internet, wala tanan mga kabaro, puro siya og kanang gusto nga magpahuway lang jud ka, no? Nga mga kabaro. Samtang gaduyan ka. Alright. Grabe. Dili siya crowded ba? Nya ang biyahe ani gikan sa barge siguro mga isa ka oras ug tunga, no? Gikan sa barge dito sa Samal sa Babak. Isa ka oras ug tunga. Isa ka oras ug tunga. Nya mga kabaro, no, balik lang ni kong mga ligo namin. Mga kabaro, no, mga ligo na yung mga kabaro, no, nya porma sa kong ugangan nga lalaki mga kabaro, sa kong ugangan na babae. Og si Main mga kabaro, no. Grabe mga solid kayog porma, no. Nya apil ko sila mga kabaro, no, maligo, no. Mga kabaro. Napagid si Kinay. Napagid si Kinay. Mga solid kayog mga porma mga kabaro. Ang dagat yun. Napagid sa kuanam. Ang salikod na si Kinay. Nya mga kabaro, wala pa si Kuya Charlon nga natulog. Iya sa tijuan, murag may kabalo nagum sa to sa kwarto mga kabaro, no. Siguro napagilihok mga kabaro, no. Nya kabaro, no, maligo sa ami. Mga kabaro, no, pahunas na ang dagat mga kabaro, no. Pahunas na mga kabaro. Pahunas na niya.
Alright mga kabaro, no? Grabe. Woo! Uy! K9! K9 na! Ayos, K9 na! Lami na yan. Dami na yan, oh. Yeah, mga kabaro, no? Mga ako na mino niya. Nawa ako isa ka sinilas, mga kabaro, no? Uy, musta kayo? Inyam. Inyam ni pa? Abdo. Makaon eh. No, mga kabaro. Good morning, kabaro, no. Ikaduhang adlaw na mo diri mga kabaro, no. Sa Remigio Macao. Karon musugat mi og mga kabaro, musugat mi og bangka. Kay na daw mga isda mga kabaro, no. Kawan akong ugangan og akong asawa. Yung mga kabaro, no, mo update lang ko. Yung mga kabaro, no, tabang kog arsali lang bangka, no. Ano, dili arsa daw. Di na asawa ni. Paluto daw. Ay palutor ni. Oh. Palutor di ay. Yala. Saan sa isda ko eh? Ay tambak ka? Tindakan. Tindakan di. Mara na kong kuha. Palit mo? Bisa na. Dan. Bisa sana dia. Ito kilo anak. Ha? Kilo dia kana na. Kilo ba? Yes, bro. Masa na? Anak? Uy. Bi, dah kana, mayu nak. Bi, main kau silupin main. 150. Oh, kilo? Lamay kwarta dia. Buat lagi. Dili pa hatag na. Uy, Ina to, nakabulag ko ano, bunit. di nakapalit naman mi dito ah. Asa? Hatag lang na. Asa? Dali pa. Atag na na migo na to. 150 kayo no. Balik ka mo ni mo. Asa? Asa? Oy, kanang kon. Bagbag. Nay, nakapalit na kay big bag oh. Dito sa unahan. Ay, Hatag na balit to. mo? Oh. Oh. Hatag Okay. lang na. Balit sana. Lagi sa complete. Oh. Dua lang siguro eh. Sige, ikaw good. Ah? Isa lang. Dua. Hatag lang na sa silupin oy. Oh. Ayaw ng isa. Ayaw ng isa kay kila mo ka. Ayaw ng isa. Ayaw, di naman ako. Ay, kilaw naman mo. Di na ipakaon namang isa. Ganun. Kay tama. Kasi mong ikaon, mau na. Oo. Kay. Oh. Oh. Okay? Hatag lang na oy. Asa? Kaya. Hatagab. Ang ilanlan po mi. Naka- Yawa ni. Nakapalit naman mi. Asa? Dito ah. Kapalit mo? 150 nga po. Pila? 150. Alangan. Mahal ang kilo ron. Mahal no? Mahal oy. Dabaw eh 280. 80 sa tabaw Oh. no? Di labaw og piso diri. Ya, boss. Sige, ayo. Sa vlogger ka? Oh. Asa? Practice. Asa nga vlogger? Kabaro. Kamaro? Kabaro. Oh. Uy, Nakani yung gabi eh. Hatag na lang lagi na. Kinakain yung gabi ani. ako kamaro ko. Buguya. That's good. Matsalag. Oh. Kamaro. Ako ang kamaro. Maro juga ka ba? Buguya to eh. Di man tayo hon. Di tayo. Palit lang. 100 lang. Palit lang ganito. Gwapo to Facebook ka ba? Isda pa. Otro ba daw siya? Kamaro. Kamaro. Ikaw si Kabaro, siya si Kamaro.
Asan itong tao ganina? Ano tayo? Dali na yun, ispat tayo na. Uy, mukha yung tayo. Aish! Aish yung kuha. May kaon. Ha? Asan bang nakakubit yun yung isda? Relax. Mga kabaro, ano? Nadadres doon sa bangka akong bahin. Oops. Yara. Ito na mga kabaro. Oops. Uy. Mga kabaro. Main. Piskuha mga kabaro. Pisku kayo. Diba? Di. Stupid. Diba? Diwit. Diwit. Oh. Manila eh. Ano gain? Wala na. Kaya ko umakas niya. Wala na. Gitawag ko niya akong amigo nga si Camaro, no? Siya daw ang Camaro dre mga kabaro sa Remigio, no? Niya ako ang kabaro sa Davao. Camaro! Kabaro. Kuya, ay Camaro. Alpa kabaro. Paro-paro Jay. Sayaw na diya, way sayaw diya. Paro-paro. Musta man diya? Okay, Roy. Oy. Abi ako si Break. Way isda diya. Na isda. Dagana sa imong bahin oy. Alangan, ikaw pa. Gabi gabi. Alas 2 pa man me. Alauna, kamo. Alas 3 man mo ni. Alas 5. Asa? Alas 5. Usay vlogger niyo bay. Kabaro vlog. Ay kabaro. Dah. Ikaw kabaro mangga. Anak ko na sa konbo. Mo ninyo kuha? Like mo. Gano uy. Boss. Kilaw. Kagalang kilaw no. Ano? Drive bahin ni ganina ba oh? Vlogger ka. Ay laguniti. Oh. Oh. Mo na ganahan ako. Vlogger mo ni. Vlogger Jinsan. Vlogger ni Jinsan eh. Daw mo. Daw mo. Pangit mo kaya ato. Sakop ya po ni siya ko ano aluro. Asa? Siya dili na. Remigio lang ni. Sa dili ko na sa samalan niya po ni Sakop. Ya ikaw, paningkamot ang dagan ito kay paraingo nga tinuod. Asa mo sa loro mo? Dito min sa kuan, Kob. Diya ka haloro. Kob. Samalan. Sakop sa malan. Oh, samalan. Samalan din din. Dito. Sa malan dito, dire sa malan ni. Regalo mo blokos do. Wala man ang hatag. Baligya man. Isda lang gitagaan mi do. Kadang katong kitabangan ganina. Hello, Hatag lang. tahon na mo. Buguya ini mo ba? Asa on boss, watag mo dili. Tama yung asa. Ayaw nagsaba kay na makraan. Patay kita sa makraan niya. Uy, ko di mo nga ni, ako na laban ni. Ayaw yo. Buang. Bitaw magkilaw mo kay. Oh. Kilaw ka. Sayang ka. Una ko. Kilaw ka? Ayo dito rami. Asa? Dito rami. Buang. Wala kay. Pakilawon na yun doon. Oh, Dito na wala. mo, Pili niyo. Sige, ikaw ray kuha. Asa? Ikaw ray kuha. Ikaw mo kuha, ikaw mo kilaw. Asa ang kilaw nila ah? Dili lang kay kilaw na isoso na sa kuan dagat. Dagat. Oh. Di ko kagilaw nga na eh. Oh. Ay, nasukain. Dili na sukaan nila nukos dahil. Wala na. Wala na suka kay labas. Kasi di uwag mo ang Sige. tamis niya. Sulay ha. Ako igunit be. Sige daw. Oh. Ay, gamay. Awag. Patay ka ron. Ay, ka nang kuha ng baba. Asa man eh? Ato ba mo talikod? Sa imo katubang na. Kana. Wala ay. Ay, Asa? wala na yabo. Ay, palpaka. Yabo ng kanon. Wala ka. Ikay mali. Ako kaya ng kanon. Okay ra karon. Boss, Ikaw ngiti. may nag-abri-abri anak niya. Lo sa iro. May pang iro. Maglolo pa.
Tilawan ako koy. Hindi ako'y vlogger eh. Sige, sige. Ako'y kwan. Yato bang simo? Simo na yato bang? Dito dapit ha. Buisit. Dito mo. Ano na ni? Puso din ako kanang Dito mo. Dito mo dapit sa kuan. Mon, asa man eh? Bata po. Ikaw unta may mong istorya unta diha nga mo ni siya kanang nokos diri sa Pilipinas nga natilawan ako diri. Nga di kaon ng ginako ni nga walay suka-suka ni. Piso kay kuno? Bero be. Dito. Pisko hoy. isa man na. Labi na to. Wala ni mo panite. Wala, dito na. Tapanitan ba dito? Brother. Bro. Panita Abi ni sa mo vlog, basta ha? kanang Apil lagi ni. Kanang dili ka mo suka na gwapo na sa panitan mo. Wala ba tsupa? Bugoy juga ka koy ba? Ikaw na siyang bahin ko yun. Laga kay ino. Liso ko panghata gani. Oh. I-vlogger mo. Lami mo din no? Kung labay kayo na kilon, gap. Pakay, pag-isa dito ah. Ay, pakay ba? Eh, kuan. Raka. Bugoy ya. Di ka na nagkuhan mo ko yun. Asa balito? Asa balito dre. Ano na ako koy? Tungo na mga dabaw na malito. Koy, ano na ako? Oh, Matsalam. bakit sala? Uli na ka. Ulit na ko. Di man ka makatag ista. Asa? Ano na koy? Bahala ka. Boss, ano ka boss? Ano, pati yan ako. Pati na. Kanya mga baron. Alam, sili na lahobsan. Nakatilaw ginong kong kilaw nga nukos. Oo. Ano yung panginabuhi sa kuwan mga kabaro, no? Dari sa samal, pangisda. Nya. Update lang ko mga kabaro, no? Nya, main, lumagan? Wala, nanugat na po dito sila di ay. Yan. Ganto. Ano ba ni? Kamaro. Si Camaro, nanugat. Good morning mga kabaro, no? Abot sila Ate Joa, nagsugit Charlo, no? Fresh from San Remigio. Sa casa. Musta ya? Kabaro, ang mga bayaw. Moro na yung mukha ya? Nasa? Kuan mo. Wala may nakakuha no eh. Palit yun. Palit ng nukos, ang ining isda, hatag. Nakatoy ko ano ka. Diday sila musuan. Hindi sila mo baligya kung nagsugat. Kinaday financer. Mga kabaro, no, sa karon gikan mi na balik og isda, no. Nya na diri nag-birthday, no. Te. Kawaya sa akong birthday, sa akong vlog. Ha? Kawaya sa imong birthday. Happy birthday, te. Nya mga kabaro, no. Hey, kinain. Hali. Ay. May nasa ang kuan, main. Ang katong lunggaanan. Ayaw na lang gumixing la. Ayaw na lang gumixing la yun. Eh. Kung ganito na di na lang siya sinyo. Ay, bro, dili na sa magluto kanon kay nay kuryente. Ang kato lang kuan lamas. Mga lamas. Paminta ha. Di. Ano dito sa table. Tapos ang kuan, ang cooler na dra. Ang kalo na ang bukas sa kwarto. Palisog sila sa bahan main. Yeah, mga kabahalo, no? Shout out to dito ang mga gala. Og
Tulog pa si Kuya Tilis to. Good morning Kuya Tilis. Tulog pa mga kabaro no. Nag-electric pan siya mga kabaro no. Mga Kuya Tilis oh. Cole, good morning Cole. Morning. Ala, you sagrado eh. Tira ko kay init pa ba? Te, may buntag kanimo te. May buntag. Ayuhan ni na maling. Sayo kayo te. Ay. Sayo kayo na namatay papa. Mga kabaro, no, si Kuya Tili, si Papa. Pagwan ko ni Papa mga kabaro, no, gigagaw sa akong asawa. Mga kabaro sa kuya niya. Nasa dili mga kabaro kay si Auntie Nining nag-birthday no. Dili na po pinag-abot sa Alig na yung birthday. May no. Yan lang. So to nagabot sa Nag-abot sa dagat. happy birthday to Ate Nining. Happy birthday. Tama yun. Mga kabaro, dapat laging handa yun mimi. Kana. Naikapuli. Dito man. Lagi ikapuli. Kuha man tanan. Kita ang asawa. Sabay. Makita. Joy, tagong na may asawa. Oy, Nagulit na mag-camera ng asawa. Kani, buutan. Okay ra. pasay pod lusan. Amo imong anak chi wala gyud ka puslan. Okay pala. Okay man. Yan naman te. Naglagot ko iya man gipahirman niya pagkahuman tanggal ang memory card ba. Oh. Nabayrusan. Wala gyud na puslan. Pila ko siya giingnan ayaw ipatanggal gyud ang memory. Unsa to GoPro? Oh, Ayaw, Hero eh. 5. Na. Hero 5. Siya nga to tiyoy. Sayang na ikayo. Kaya kay Hero 8 naman. Oh. Possible guys siya makuan kay Ang gitanggal. katungdaan. Ano tanggalon mo ang memory card niya insert sa lain. Kuan. Kuan biya na silang Ang virus. katungdaan nga kuan. Katungdaan nga hero. Dali tumada pag virus te. Coronavirus na naka-virus. Coronavirus. Sukad gyud ato pag kuha nila wa na gyud namo. Wala ko orasan. Error na dayon siya. Palitaan pa na ako tugkuan. Sige. Palit pa gyud kog iyang memory gyud dito sa kuan. Mahal ba yan na yung memory card, no? Mahal gani. Na. Ay, hindi tubig ba ni ma? Kasi makalimutan ka ba? Ibutangan lagi ng tubig. Dito adito ko mo pala na memory sa kanya. Kamu doon. Ay 2 kilo ang giluto day man. Sa birthday ko. Na. Nailis. No, asa kita kag kuan rin siya kato. Kuan ni mama. Wag na sa siguro dati. Makeup. Ay mo yan na. Kabo. Gamay man kay ma. Ang akong bag nasa kwan. Nasa driver seat. Kita tumabag. Oh, gilak ni manay. Ah. May technique ato te. Pa. Siya ba kaliguon? Waduh kamu itu. Kuyog mo. Kiting. Sa gadiri naman. Iya ako sa ako. Di daw sweet. Mama magala naman ka. Ikarga na sa salbabida, niya itulak-tulak dito sa law. Oh, para magkauban-uban gyud mo. Oo, kay sa mabida dito oh. Pero wa man na nimo tubluig lang mo ipod. Kapila na tuloy. Ikuan ko na na. Akong gingan ba nga. Akong plano. Wala pa may mga retired. Plano na. Wala mo ibutang ikuan. Luya. Sabig dagat. Ari day. Kaya naman may kapag-pagkaon dito. Kawan pa kami Dalon. Dahil ako din mga kuhaw lang na mga kuhahin. Kaya na yung pagkaon. Ilisa ko ma. Mama ni manang. Ay sa Ang kuhan, kaya yung pangdagat. Magpalit mo Kabalo na sa tijon eh. Ti. Mamimit. Ang sakayan na ay atong dito.
Kumita magtulo ka po. Sulbad na. Wala gasto. Bugas naghana nagpangasi. Dumang lang daan sa kay bangka. Nga dalag suka. Wala. Naga. Dito. Alam yan ay. Palit mo na yan. Pwede kang mangumpra. Kaya tinining maning ko ano? Kahan. Laha. Nagdala gid sila kalaha og kuan, butane. Nata masita upasun. Dami pangonsumo. Gani. Lakaw mo, dalag. Saan taman? Gani. Wala yung overnight, di ba? O mo plan. Overnight madili. Dalag mo. Ito butang sa sakyan na. Abi mo guna mo pasano na mo gud. Di Charla. Naman ni kuan ka ng gasolito, chi ba? Sus kay nahutdan man pud og kuan. Sulod pa. Ato naman. Sila kuya na. Gasolito. Mm. May tong gasolito kay dugay Mao gani hurot. dugay ninyo Langoy gamit. langoy mi. Ba gunit lang din sa babila. Uy, kana TV, tagay ko TV. Paminta? Ay, nakoy paminta nga liso. Akala lang. Yaan ta na gyud ka diri. Kay maldita kay ka ba? Ayun ba? Ayun lagi. Ano pa lagi? Yaan to sa laod, ano na gyud to? Labay siya rin ko ng gamit. Ano gikilawan day si Tujon ano, humana siya kilaw. Pwede tagbawa, TV. Hapit na siya. Wa pa gani ihugasan, kaon na. Igor isaw-saw suka ba. Ano y- Gwapo man yung kusiki sa laod. Oh. Kabalo ka nga diri gyud. Sa Davao kung kabalo Pero kami magikan. Sibot na to. Adjust rin ka tapat ato cha. Ay, galohod. Tawa mo yung istorya niko. Vlog na, nag-vlog na siya. Oo. Vlog na. I-vlog daw niya yung luto. Ana, pulang blue na suga. Sama na. Pwede di mo runting. Kasi sila na ni Colin, no? Si Sirlon? Television ni Pungita. 77 ba kalot? Wangin. Ay kami president 77. Istorya ba? Load eh. Mo okay, te. Pwede tulong ka. 2 kilo. Dua. So napakuratan na na. Pakuratan na ni. Tulutuon yun. Pwede naman ako no. Tama na lang kay isaw-saw ni. Si Tujon ay sukang 150, ah. kinurat. Bahala ilang baligya. Pila? Dili, sa pinansin, mga makapalit. Ay dili sila mo kang pila na. 150 na. Di okay ra man. Bahala yung precious Mura man dito na tanan ibagsak sa ilang. Pwede ka palit sa iya sa buwan. Bangka. Sa bangka ba? Manugat ganyan ni Papa. Sabot na nakiladahan. Isa pa yun Juan. Asa pa yun? Dito. Bakit mo ni Francisco pa. Vlogger tong asawa na ni Kuan? Chichi? Practice. Gwapo kay itong yuta na ni Kuan ni Jun. Ano siya? Yung ko dito sa banga mo to nananom sila. Francisco ba dito sa naman siya Saudi. Iko ba si Tanjing. Oo nga. Siya magsige man siya tan-aw sa Kuan niya. Vlog ni Kuan niya. Jun na perting hawana ato perting lakaw-lakaw ko tan-aw man Kuan na sa ito kay tungkuan bro wa man gugo ka. Ito ang palaya. Ampalaya. Nanam ug ampalaya. Ang baka o. Parinsahan na mo eh. Kapoy. Pamaligya ang baka. Baka to tumiro. Ano na giparintahan nagbenta naman daw to. Kapoy Ay, mudagan dahil siyang tubig, no? Ano dahil na siya, no? Tubig na ba siya? Mutubig. Dili yung itong pinanglanding kon. Imo niya sinan. Wala. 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 Para tabot pin ganyan.
Nya, tama na na John, kay igo ra man ang sukaan pinakurat. Oh, pwede. Sigahi. Kira. Dili na pa oh. Dili humok na siya, dili ni siya padugayon kay kumudugay siya mugahi gyud siya. Ah, Kadali lang na siya, igo lang siya murag ingon na batang na. Palong na. Wala pa naman naglungag Dili na way. naglungag pud kung kanon dito. Sabay ta. Di butang oh. Kay basin napay iluto. Lutoon. Ah, wala na lutoon? Katong isda, inito nimo. Ayo tama din. Balik na ko na diri siyang kilid at tulog na. Kasi kung pilit dili mo. Ha? Uy, dili nang pilit uy. Non-stick na. Nako ana. Luy mo. Na ako ana ba dito sa balay. At tingad ako asa man niya kalaha. Bugat baya kayo, og nay ba na magbinuang malaparuhan ana. Ana bugat kayo ana. Double purpose. Bud na kalimot manggubilan ko. Man sa una. Ang ako kay kis ito man tong ako. Gikiskisan sang akong katabang. Mao pud na nito ako ana, katong gikan pag Japan, pinakaingon ana ako kay ako magkuan magsige man jud ko pamalit kalha, kanang luwag kalha. Magsige jud ko palit ana asa ko makaabot, makita ko luwag ug kalha, palit jud ko. Nadra. Bag ko man na ako. Ay dili, dugay na na kato pamiagi pero wa na ko gigamit. Ang lain nito nagutungdaan, kung nangapasnot ba. Pero kana wa pa man na siya nakuan. Ang ako kay suroy ako mga gamit na dito sa banga. Nasa bato, nasa playa. Daghan mo kay kagbalay. Basa. Wapo dito Chujun, mga tuta Chujun. Din. Dito sa Glan ba? Ay, sagbuton kay dagat dito. Ay dito katunggi. Katrina, asa to Magkakaroon, katong gatuan na to, kasi tong Coco sagbot. Beach, Glan to. Magyapon pagigo ninyo. Wala pa gimi ka. Dahil Ito. sagbuton kay STL. Pa sila kaadto Pero pero maglumuton ba? Burakay, Klaro ni. Ang dili ani dapli dagat. Adri daplin. Dili gwapo na ang kuan uy sa dito ba Wapo Coco Beach. balas. Limpyohan na siguro nila. Abot ni mo tunahan. Alam sagbot ba magkanalas mong tiil. Ka ni. Wapon man karon kay ilan man gi. Amot ka karon kung gwapo na baka dugay naman kay to. Magbok gyapon kay kuan sila. ay ko na kinilaw. Nilo na. Kato. Ito ra screen naman ito yung screen dito ni. Tugba man na Kuan ra. Siya bad santos. Ang trail ra biadto. Nakay short tagan mas short din kana nako. Bapo na explore na Balot Island ba? Ay mga barkada mo buday ni Katrina day na data. Ah, Namay kuan na lang kanang sakay kag. Bantong tabi sa ulo tong katabang ba na Balot sa salag. Leader. kuan kanang. Ikaw ba? Diya man sila manungkad sa kuan. Pagmangkasan. gusto maging yung Ako pagbalot dili ani ka sa kuan. Basantos. Kita lang at bang ito ra kuan Katrina. bisan sakay. Dito dugo sa kuan. Igo sa Amot asa sarangani man dito ingon niya. Sarangani manungkad niya dito sa Balot Island. Sa kuan daw dito biyahe dito. Kung dili daw mo sa Naurot na nila. Gisi, kaligo na ba? Ay sige, oo, diha. Kana kay para lami king dagat. Dali na. Kaligo na. Kay para kuan, pag umaling yung ligo-ligo kay mamahaw na ta. Pangaligo na mo mga anak kay human yung ligo, pamahaw na. Pag Sunod na pod, ligo na sad. mga wow ha, kay para mag-picture mo. Suot mo wow. Pictorial. Nang wow na lang kadlaw. Suot mo wow kay mag-picture biya mo. Patay ni pilit. Sira. Ako na hinuga sanite. Sila ka tuig mo. Okay ba yan tay? Okay ra dali ra manaw, mulon ra man. Ganito sa amin.
Ano nga 16 ba no? Ay, oh, tama. Bay-bay na pwede mo tinong. Mga kabaro, no? Padunay manguli mga kabaro, no? Maing hapon mga kabaro. Nanabi sa Alpha mga kabaro, naabot na ni. Ang oras to mga kabaro, alas 12, no? Karong hapon na yung mga kabaro. Ato na ko si subscriber na ko dali sa Alpha sa Piece 1 sa First Avenue. Ito mga kabaro, ato na ko dito Ito banda mga kabaro. Kuha ko na mo ilang gihatag nga package mga kabaro, no? Ni Ate Lalin. Kay nada siya sa nag-uli na daw sila dali sa Alpha. Gikan sila Espanya mga kabaro. Kaya mga kabaro, no, balik lang ko og daghang salamat sa pagkuyog sa vlog na mo sa Samal. Ang title na mga kabaro, Kamaro. Og see you next video mga kabaro, no?